Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Mao ni ang reaksyon sa katawhan sa dihang giluwas sila sa Ginoo gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, niya gi luwas pa gyud sila sa ilang pagbaktas sa disyerto 40 ka tuig, og sa pagsulod nila sa Promised Land, gibuntog sa Ginoo ang mga nasod nga nagpuyo didto aron sila nay manag-iya sa Promised Land. Grabe kaayo ang gibuhat sa Ginoo. Mao nay gihisgutan diri sa unang pagbasa, gisgot gisaysay ni San Pablo ang history giunsa sila pag luwas sa Ginoo og gihimuan sila hari nga purti ka dalaygon nga mao si Hari David. Didto gyud ning murag ning usbong og maayo ang gahom sa mga tawo nga kanhi ulipon didto sa Ehipto, nahimo ng dako kayong nasod o gamhanan kaayo nga gingharian. Apan sa dihang naggunob ang maong gingharian nga murag na discourage na ang mga tao katong ilang kaning na, nabihag na pod sila, lain-laing nasod, labi na sa Babylonia, exile na sila, nangandoy sila og lain na sang David, og gisaaran sila sa Ginoo nga dunay motumaw nga usa na sad kahari nga labaw pa ni Hari David, pero kaliwat siya ni Hari David tungod kay ang iyang gingharian dili na gyud matapos, dili pareha sa gingharian ni Hari David, gingharian ni Solomon nga nangatapos sila. Kining maong hari nga kaliwat ni David, dili matapos ang iyang gingharian, ug matod pa ni San Pablo, mao na ni si Jesus. Lingyay mong tupad na mutuo ka nga si Jesus dili na gyud na matapos iyang gingharian. Pangutan na ba? To. Unyag mutuo mo nga ang gingharian ni Jesus di na matapos. Nya kita nagtuo man ta, kita mga Katoliko, mga Kristiyano, nga kining simbahan nga Katoliko mao man ni ang atong gitawag og ang gingharian ni Jesus, gitawag pa gani natog lawas ni Jesus. Mutuo mo nga dili, ah, sige, ditso pag iko kahuman. Mutuo mo nga kanang imong tupad dili na matapos? Kay mao man na siya ang simbahan, kanang imong tupad mao man na ang simbahan. Mutuo mo nga di na na matapos? Oh, wa na, wa na, gaduha-duha na. Gaduha-duha na. Sugod nagduha-duha. Mao na ang pagtuo nga gusto ni Jesus atong bansayon, mao ang pagtuo nga gibansay sa mga apostoles. Ang mga apostoles mo'y atong mga models. Nya on top of them mao ang mahal nga Birhen Maria. Kay ang the perfect apostle of Jesus mao gyud si Mama Mary. Nya mao na sila atong models. Ug unsa may modeling nga gusto ni Jesus, insa kinahanglan mga ambisyon gyud mo nga mahisama mo sa inyong maestro. Kamong mga tinun-an, kinahanglan mga ambisyon mong makaabot mo sa level sa inyong maestro. Eh, linya na sa imong tupad ing na nakaabot na ka sa level ni Kristo. Hay may inyong naabot, level ni Kristo o level sa demonyo? Sige, ari lang sa ta mag-istorya sa paghigugma lang, kanang paghigugma. Unsa may inyo rong naabot, level ni Kristo o level sa demonyo? Ang level ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway, dili lang ang imong higala. Ang sayawa, higugmaa imong higala, dumti imong kaaway. Asa man mo ron ana? Oh, kana. Nindot ta kay na i-check. Naa gani kay gi ayran or wa nimo higugmaa karon, bisag usa lang ka tawo, naa pa ka sa level sa demonyo nga higugma, nga gugma. Pero imo na ganing gihigugma ang tanan, apil na tong nagpasakit nimo, kana Ginoo na nang imong gugma, Diyos no na. Nya gwapa ka ana, desisyon sa ato rong mga politicians, kinsa Manila ang murag na anas level sa Ginoo nga gugma, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ah, kana panid-i na. Panid-i kay ang mahimong manluluwa sa Pilipinas kadto rang nakaabot na sa level sa kang Kristong paghigugma. Kay siya may manluluwas. Ang maghimo taglaing level or standards, dili na gid na makaluwas, makatiwas na na. No na siya. Makaimpas, makatiwas sa atong kalisod. No nang musamot ang atong kalisod basta wa ta sa level sa paghigugma. Karon ari na sad tas pag-alagad. Oh, pag-alagad. Si Jesus nihugas sa tiil sa iyang mga disipulo. Kamong mga asawa, iguli ninyo sa inyo, kinsay mohugas sa tiil sa inyong bana, taas ang kamot. Ba? Ayaw sa mo pagbalibad kamong way bana. Kamo bang naibana ba? Sa masad mo nga mo. Da naman na selfie ti inyo. Nihisgot gani ko, kinsay mohugas sa tiil sa inyong bana. Mingo mo nun, wa man mi bana. Oh. Ngano mo na imong itubag? Ay nalagtubag diha. Mahay-mahay masag ka. Di bitaw, bitaw. Be, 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 be. Kinsa asawa din nga naapay bana. Ato na lagi ng klarohon. Kanang mga asawa nga naapay bana, kinsa ninyo ron ang musaad nga ako pader, muhugas na gyud ko sa tiil sa kong bana, taas ang kamot. O kana, congratulations. Naiduha ka buok. Ah, aritas mga bana be, na may mga banag naong dinhi. Mga kosmoron rabag naong. Kinsa man ang mga bana dinhi nga muhugas na gyud sa tiil sa inyong asawa, taas ang kamot. Ala. Kana bang inig kaligo ba sa imong asawa baday ako say hugas sa imong tiil. Ah, ka-sweet. Ingon sa imong asawa patiran tanong ka niya. Asal di lang patiran ka. Basta gihugasan imong tiil. Kamo mga ginikanan, kusog kay mo manghugas sa tiil, apil na slawa sa inyong mga anak katong gagmay pa. Karon hapak, hapak. Ayaw na. Nganong inyo man ang giusab? Ayaw usba. Hugasi gyapon ang tiil. Naay inyong mga anak sigduwa dito sa gawas niya nang limpyo mo sa inyong hawanan, pagsulod nagyatak-yatak dito perting lapokab, hapak dayon pakuputlong ko ng tiil nimong buanga karon nga. Ana, ayaw hugasi lang ng agis iyang tiil. Nya hasta iyang tiil hugasi, dong murag hugaw imong tiil dong, ali dong biya atong hugasan. Ana. Siya ka nice ni mama oy. Ah, di ba? Ana unta. Hika ka di hugaw-hugaw kita ka di galimpyo tan ka hugaw-hugaw sa kanang buanga ka. Ana. Ayaw. Nya okay mo ana. Ah, ari na sa tas pagpanghatag, kanang pagpanghatag. Unsa may level sa pagpanghatag ni Kristo sa iyang pagkamanggihatagon? Gihatag niya ang tanan. Tanan hastang tuo sa iyang dugo. Katapusang tuo sa iyang dugo iyang gihatag. Bisag patay na siya, gidugsak iyang kilid, agas lang gyapon ang dugo og tubig. Eh, unsa may standard sa yawa? Ihatag ang sobra. Ug naa kay sobra, ihatag. Pero wa kay sobra, ayaw panghatag oy, alkansi ka. Ah, ana, no? Mo nang kusog kita mo, mo, mo kusog kita mo kwenta. Huh, unsa ka diha? Sige lang taghatag, sige lang taghatag siya, sige pangayo rin. Unsa mo na siya? Siniswerte. Mag-anad, mag-anad ng buang-buang dako, mag-anad. Patrabaho anak, kadagko anak mga lawas. Ano, ano? Mao na mga yawanong pagpanghatag. Human ako nakahatag. Katulo, katulo na ko nakahatag anang ilang panginahanglan. Karon ari lang yapon nato. Uy, dito na sa uban oy. Nakasige na kong palit anang slot, anang pari ana, sige na kong palit og slot. Dito na sana siya sa uban pangayo. Na ano? Di mo kusog mo subay-subay sa inyong nahatag. Ang Ginoo ra ba, mga igsoon, no? Wag yun magsubay-subay pila na ka volume sa hangin ang iyang gihatag nato. Pila na ka toneladang tubig ang iyang gihatag nato. Pila na ka gravity sa adlaw, sa kainit nga iyang gihatag nato. Wa gid siya magsubay-subay bisag ang atong health gani siya naghatag, ato lang gamiton sa pagpakasala. Sige tagkuyog sa yawa samtang healthy pata. Kusog ay magyawa-yawa nya, inig kasakit mobalik sa Ginoo. Nya inig ka-healed na sad, hala, yawa-yawa na sad, panglibak na sad, hala, pamakak na sad, pangwarta na sad, sige na sang paningil anang utang, hala, pamulitika na sad, pamulitika, sige na sad. Nya inig kasakit, "Ginoo, Ginoo, tabangi ko." Ah, inig ka ayo na sad, hala, pamulitika na sad. Wa gyud pagpakabana sa ilang paghatag untag pangalagad o gugma para sa ilang mga taong gisaad sa aran. Kinsa maron ang kusog kay manghatag o kusog kay moalagad sa mga kabus sa Pilipinas? Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Oh, secret na, pero huna-hunaa gyud na ninyo og maayo. Susiha og maayo. Kay moabot na ra ba ang eleksyon karong 2028, next year magsugod na na ang pangumpanya, mailad na sad unya ta ni anang mga mangingilad kana mga yawanon nga mga politicians. Daghan kay na sila karon, makita na nato sa ilang binuhatan. Mga tigpakaaron ingnon, buutan kung mangumpanya, purti kamangtas kung makalingkod na. Mga kawatan kaayo, mga bakakon kaayo iniglingkod na, pero inig pangumpanya muragyog mga karniro, pertigyong buutana. Unya sa unsa may mga pipila katimaan ana? Una, mudaghan ang ilang kwarta, munindot ang ilang mga balay, ilang mga sakyanan, mudaghan og maayo, kana mga mangtas na. Ikaduha, naa na sila mga project, butangan gina nila sa ilangan og ilang mga naong. Magsige gina sila pamutang anang ilangan og naong, kana mga mangtas na. Nya panahon sa eleksyon, kusog kay na sila manghatag, manghatag gina sila unsa imong pangayon, ihatag yon. Pero panahon sa ilang paglingkod, mingaw kayo, lisod kay na sila pangitaon. Kana ato nang obserbahan. Naa naman ang social media, naa sa na sa atong palibot, makita nato, muhinay-hinay na tagtan-aw. Haron di ta mailad. Pangitao nato katong liwat ni Hesus. Diha sa social media na idaghang mobas nako, "Ikaw, pader, mopanig ka ning maong mga kuan, mga Duterte," ana. Dili na mo'y akong punto. Ang akong punto, iyagyag nato unsay ilang binuhatan. Na kanang maduol-duol sa binuhatan ni Hesus nga atong manluluwas. Kinsa may duol-duol karon sa binuhatan ni Hesus, atong suportahan. Kinsa tong layo kaayo, ato na lang ng taktakon. Ingka, "Pader, unya wa gyud duol-duol," di na tinuod. Naa gyoy duol-duol. Ay sad ko ninyong ilara nga wa gyud. Bisan gani kanang imong tupad, lingias imong wa. Lingi sa imong wa, ingna duol-duol ka. Ana. Pila ka percentage? Moingon siya mga 3%. Lingi sa imong tuo. Ingna duol-duol ka, mingon siya, oh, mga pila, 5%. Aanha ko suporta nimo. Oh, di ba? Ana. Pareha ra na ana. Politician, mayor baron, kapitan ba, o gobernador, o congressman. Naa man ginay managan tulo ka buok, upat ka buok. Tanawa na sila hain ang duol-duol, butangig percentage sigon sa imong nahibaw-an ang duol-duol ni Hesus. Ug mao nay suportahi, mao nay ituboy, kay basig padung na siya motubo. Pero katong layo, ayaw lang sa tug unaha og pili. Kinsa may duol-duol nga mahigog mas mga kabos, ana baron. Kinsay duol-duol ni Hesus sa pag-alagad sa mga kabos. Kinsay duol-duol ni Hesus sa tong usa sa paghatag nga way limit. Ana. Kinsay duol-duol ni Hesus anang di gyud magpa-publicize sa ilang mga ngan kung maghimog project. Way mga a project of nya naa ding na, naong niya. Kinsa may duol-duol ana ning kakaring usa pa dir mo publish sad ni, pero murag kalima ra ko nakakita, kaning usa ka 20 gyud. Ari kas kalima mo ingon kari-kari duol-duol rin ni Hesus. Ang karing usa pa dir kausa ra gyud. Kari ari kas kausa. Ana ba? Sa mga pari, no, tanawon sa ninyo, kinsay duol-duol ni Hesus. Ana. Kaning nagwali, kadi ko ana. Assistant kana. Wala na. Pangutanan sa Kristan kinsay ilang tan-awon na duol-duol ni Hesus nga pari, ang parish priest o ang assistant? Pangutana ba sa Kristan unya? Unya ba? Nawa. Maingon, sunod kana mga lektor, kana lay pangutana. Mga lektor, sister, brother, kinsay duol-duol ni Hesus ani ro mga pari dinis Compostela, kining parish priest o assistant parish priest? Siya unsa may gauge nimo, Brad? Siya kanang mura kag kuyawan kung naana na siya. Maingon din mo, ay sure. Ano? Ay be kamo kamo kano be kamo kano be kinsa may duol-duol para ninyo sa Ginoo nga kanang inigsulti ganahan kay mong mo tuo, ang parish priest o ang assistant parish priest? Karon ba karon dire? Ay na lang tingog inang secret. Kamosad ba? Ay mog tingog ing na lang secret. Nya mo nay sunda. Mo nay sunda. Basta ako gasigi kog baligya dinhi og raffle tickets. Gasigi kog pangimbitar ninyo nga mosuporta ta sa ato mga proyekto. Online parishioners og dinhi. Nagsulti sad ko ninyo, depending mo tuo mo, nga kon magsige mo og palit og raffle tickets, premyohan gid mo og duha ka premyo. Ang premyo gikas Ginoo nga 100-fold blessings, 100% gina niyang ihatag, og ang premyo gikan sa tao nga mao ang mga prizes sa atong raffle tickets nga posible sang dili ka mapilian. Ana, no? Pero dili na na question og ma ikay mapilian, mabunutan, maswertihan sa premyo nga tawhanon. Ang nindot kaayo ang imong pagkamanggihatagon nga maduol-duol gyud kas Ginoo, ihatag ang tanan, higugmaa ang tanan, alagari ang tanan.